Baybay. Huwag sa tanang mga naminaw karon. Tawagan lang ko sa pangalan, nga Kath, kay Liwat Kog Iring, mga Ras. Bitaw. 28 na ko. Dili lang na ako i-describe akong kaugalingon kay basig masuya mo. Sarila. Bitaw. Way back years ago, nahimo kong biktima sa love kay nasakpan ako sa akto kong ex nga naay gisimba nga laing bae kay hinimbahon kay to akong ex. Sa sobra kay hinimba, nilapas na sa langit. Ug wala ko makapugong sa kong temper mo nabagnos ang baga nga nawong sa kong ex nga sa altar mismo. By the way, dili siya gwapo. Dako siya buho siyang ilong. Ug bisag baho siyang ilok, ako siyang gilove gihapon. Abunda pa siya Rexona kay ako'y supplier ana. Gipaotang pa nako na siya aron mapalit niya iyahang dream nga motor. Pero sa kaadlaw, nakita mismo sa kuang duha ka chinita eyes nga naay nakadikit niya ng murag tikit. Murag gilangkat o gitagod-tagod o gitamak-tamakan o gisilhig ako ang heart. Gusto na akong singgitan siya taksil. Pero wala na ko buhata kay di ko gustog mag-iskandalo sa simbahan. Tinood, sa simbahan pa na ako siya nasakpan sa balay ni Lord. Kaingon ko holy ang simbahan pero makasulod banday pod ang mga aha. Lami lang kayo sa bligan o gusak container nga holy water akong ex aron mahinlo iyahang pagkaaha. Gibulagan ako siya daya. Nganog magmantiner man kog bahog ilo. Eos. Pero, nasakitan sad ko adto kay true akong love niya. Sa 2 years na mo, siya lang kanunay ang ginasuplayan na kog Rexona. Gina-comfort ko sa kong mga friends nga kalimta na lang ang bahog ilok na kong ex kay di niya deserve ako ang beauty. By the way, my 3 friends are gays. Kami lang ni Kim ang true flower. Hide na lang na ako silang tulo sa name nga Jojo, Cheche o Chacha. Kay basig majumbag ko nila ma-mention ilahang names dere. Then one time, ki-invite ko nila nga man laag daw may aron dili na ko mag-imo. Ingon sila nga mangadto daw may langit. Bitaw. Ingon to si Jaja nga mangadto daw may sa palasyo sa mga Adonis. Nitubagpod ko nga, dadon ko niyo gay bar. Never. Daghang maniak dito. Tubagpod si Jaja nga, no, it's the opposite, Mads. Ikaw ang mahimong manya. Then ikatawas niya. Ngayon po akong isa kaamiga nga, sige na, Mads. Ikaw ra ang wala maka-experience. Si Kim enjoy kayo. Laway-laway pa gani. Then perte na yung pangatawa. Ngayon pa si Jeje. Nga libre itong beer at to Mads. Kay Cassin ako ang manager. Pagsuot lag ligon nga panty kay basig mabugto na dito. Og perting pangatawad siya nila. Dili lantad nga mga gay silang tulo. Kay dili halata silahang mga sinutan. Ginasilosan gani isa kong ex si Jeje kay mo ay pinaka-close na ko. Nilang tulo si Jeje ang pinaka-gwapo. Sayang kayo ihang jeans. But of course, wala pa tamasayod sa future basig makatuhog ni girl. Basta kay dili na ako. Sa mga to nga napagos ko nilang duha nga mulantaw og mga agogo dancers. Wala pa to silang Kim og Jojo kay niuli silahang mga lungga. Kami lang tulo. Puslan man nga na heartbroken ko, mulantaw putag unsay langit. First time yun na akong makasulod og inato na buwan. Ni-promise ko ni Lord nga one time lang to na ako nga himuon kay heartbroken ko. Hadlok ko nga basig na ay makailan na ako sa sulod. Ipangatawan ko sa duha sa kong gisuot. Naka-leather jacket, pants, cap, og naka-eyeglass pa dyan. Binuangan pa ko ni Jeje kung asa daw ang shooting sa probinsyano. Dahil nikatawa siya, ingunpod ko, nga Mads, ayaw ko buti kay basig mabungkag na imong hinapay. Ingon si Jeje, pananghid biyaha og mo take out ka kay kami assist. Then perting katawa niya. Itubag ko nga, mo take out og pagkaon? Itubag siya nga, yes, Mads. Unya siguruha nga daksa aron worth it ang kanon.
tubag ko nga, mga bayuta mo. Igo rakumulantaw o dili ko mo take out. Hindi ko parehas ninyo. Sumoto nga pag-enter na mo, wala pa'y nag-perform nga naka-reserve pa daan na mong pwesto nga dool kay sa stage. Ang manager pa ang nag-entertain na mo kay lagi, igagaw ni Jeje. Free drinks pa may. Wala nagdugay, hanisugod na gadim ang lights. Kaya naan ako na'y mag-perform. Nakainom ko straight usa ka baso nga beer kay ako'y nakulbaan. Pag-start sa music, hapit ko matukan sa nisayaw nga guy. Oh my God, murag mulugwa akong mata. Maayo na lang kay akong natabunan. Start pa lang nakasampit sud ko Ginoo ko taba. Ando kabayot na akong kauban, mura nag nangabua nga sigig singgit. Kinsay dili makasinggit nga naay mga pan nga hat pa kaayo nga sa middle part. My God na lang jud. Dax for sure. Usa siguro sa mga requirements nila, ang size. Ang bitaw. Motong napatabo na lang ko sa kumbaba, ba, kay ni Samot o Kabiga ang sayo. Diya pa'y mga nisunod nga laing mga dancer nga mga flexible kayo ang lawas. Pasaluan taon ko sa kong mga sala, kay ni Toto ko sa usang agwapo, o ni Ambog akong mata sa kabugon sa ubos. Dak sa Diyod kaayo. Natangtang good na ko akong eyeglass aron ulay sa gabal. Pero nakaladok na pud ko laing baso nga beer kaysa kuha man ni Tanawanggay og ni Atubang sa among dapit. Og didto nag-grind-grind sa mga atubang. Mora yud ko gisugba. Nindot man di ay sa MPR. Sure. Lami kay mo singgit og i-grind mo pa baby. Ningon pa si JJ nga, Homage, bukahag tarong imuhang mata. Ayaw pamilong. Ngayon po si Jaja, ikaw gitan o mas, Diyos ko Lord, come to us baby boy. Wala dyan ko makatingog kay Guwapo Jud ang guy, dahil ng abs, havern, gasinaw-sinaw pa nga murag lichon. Gihap na ako, 4 packs nga panjod. Lami mo request og free taste naman. Napanganga na lang pud ko kay iha kong gikidahatan. 2 times while nag-sexy dance. Grabe nga manindog ang tanang buhok ni mo sa lawas. Giyuyog na ko sa mga bayot na kong kaoban kay nga nung sakuha nagpapansin. Sala ba na akong attractive kay ko bisag naka-leather jacket? Habitaw. Lami kay mo giling-giling si guy. In the end, napuno kong bunog sa duha ka bayot kay murag si Pacquiao ang nihapak na ko. Ngayon si Jeje, nga mad si kao na. Bisag mura kag si Cardo Dalisay na attract ni mo si Ricky. Nangutan ako kung kinsay Ricky. Tubag siya. Nga katong ni giling-giling ni mo na. Kalimte na itong imuang ex nga bahog ilok. Kay nangutan na daw si Ricky sa kong cousin. O kinsa daw itong kaoba na mo. Which is ikaw. Tubag ko nga. Mads, bag-o pa ko na heartbroken. No? Wa pa ko ka move on. Unya, macho dancer. Mads, maayo pag manguyab kog mag-uuma. Tubag siya nga, for your information, Mads, di lang to macho dancer sa Ricky. Na nato'y business. Tubag ko nga, pila nakakabayot na hilabdanan na Mads. Na palang na'y AIDS. Tubag si Jeje, FYN again, Mads. Dito siya pwede matake out. Next Sunday, join yapon ta. Nitubag ko nga, musimba ko. Ngayon po si Jeje, mapagkahumanda eh. Tubag ko nga, wow, niguman og simba mo at to gay bar. Huwag na pa'y labaw sa impyerno, mojo na akong dulngan man. Mga bad influence yun kani ako mga barkada, pero bisag inana sila, dako kong trust nila. Sa mga to nga next nilang dong sa bar, wa na ko ni uban, kinag-prayer vigil ko sa kong mga nahimong sala. Habito. Pero the next pa jud, gipasaan na jud ko ni Jeje kay paubano nila. Kay last na daw nga di na ko nila ubanon sunod. Laing promise na po na ko ni Lord nga di na jud ko mausap. Kausa na lang. Ato nga time, kompleto na may 5. Dol gihapon mi sa stage. Pagsugod sa dance number sa mga agogo dancer. Oh my God. Last na lang dyan ni Lord. Promise.
Nakasyagit yung apel kay aksyon na maghubo-hubo ang isa nga gagunit na sa garter sa bird. Pasaylo adyod kay waadyod ko na milo. Pero natukan ko sa mani nga ako ang gikaon. Kaya nikalit ng plaster si Ricky sa tubangan sa Montaibo. Huwag nag-sex next. Pwerte na akong kurata. Pasaylo ataon ko Lord nga gi-check na ako ang middle part huwag dax ba dyod. Pero confirm, dax dyod bisag ni Tago pa. Tanaw palang daan, mura na kog na virgin. Bitaw. Ipaningot pa kog maayo kontra sa mga nag-perform nga murag ako ang nisayang. Hat kayo mga dogs. Again, sorry Lord. So after adto, never na ko nga niupan nila. Si Kim kay dili na pod kay busy na ang tulo kabayo tog ang perfect attendance ditong dapita. Pero one day, nanay nag-friend request na ako. Nagtalikod ang profile pic na nakatapless. Likod palang daan, dessert na. So ang mag-inana, add na yun. Pag-accept na ako, my God, ginnervyos ko kay si Ricky da ito. By the way, guwapo yun siya guys. Makabidla ko pante. Mga guwapo dyan ng mga agogo dancers. Siyempre, lain pod kaayo og mudawat sila taginoton og naong parehas akong ex. Bankrupt jud ang bar kay Ludon. Sa mga to, nga nag-treat og dinner si Jaja na molima. First time in history nga nag-treat ng bayuta kay Tiki Kayo. Nag-wonder ko unsay nakaon, pero na-shock na lang ko guys kay niabot si Ricky. Guwapo kay siya, samot nag naka-formal, pero mas hot siya kung naka-brief lang. Bitaw. Ang mga trader nga bayot og Kim giset up manday ko. Gipalain mi lag table nga kamirang Ricky. Walay kabutangan sa kong nervous dyan. Nagpasalamat siya sa pag-accept na ako niya sa Facebook. Nangutana na og first ba na ako sa inadto na bar. Unsa daw na feel na ako. Unsa yung mga habis na ako o ganong ganahan ko sa kong habis. Question and answer portion lang mi. Halami kay siya ka istorya. Mura gi-interview lang kong boy abunda. Padong namin na human, nirequest siya pwede bang ma-outro to na mo nga kami lang doha. My God. Kami lang daw doha. Na-loading dyan ko kadyot kay di pa ko ready nga ma-whirla. Hangon si Ricky, nga I mean sa restaurant lang na mo. So, treat ka na ako dinner. Tubag ko nga, ubano lang na ako bisag si Jeje lang. Tubag si Ricky, sige sure, pahugaso lang na ako siya plato dito. Dayon na nga tawa ming doha. Og my God, Jod. Naa siya'y dimples. Sakto si Je nga dapat magpanti kog met nga naipadlak aron dili dali mahupo. Bitaw. Sa mo to nga day off na mo sa work, kaming Je ang ibisita siya ang newly owned restaurant. Grabe pila kay sweldog agogo dancer nga makadato man siya. But FYI, di pa ko serious aniha. Gisakay-sakay lang na ako si Ricky kay aron makamove on ko sa kong ex na kong bahog ilo. At the back of my mind, charing. Agogo dancer siya so possible nga mutira po ni Gates mong nakatukod og restaurant. 100k per night siguro ni siya. Duda ko sa giingon ni Je nga dili siya ma-take out og naboy possibility nga gay po siya parehas na ng Je. Walang migawas ang baho. Taray pa jud ang resto ni Ricky ng sosyalin. Kaingon ko og karinderyay style lang. Mutuo na jud ko nga makadato ng mahimog agogo dancer. Bitaw. Dilan day si Ricky ang owner sa resto na po siya'y business partners. Taray, and take note ha, guwapo po dihang partner. Kaingon ko og parehas nga dancer ni Ricky, pero dili. Di daw siya makapasar sa audition kay gaya siya glawas. Ang lawas lang baka ang gahit. Ang bitaw. Nunguta na pa na si Ricky kung naba ko'y lahing Chinese. Nitubagpod ko nga, wakman. Sige ra na kong bitad akong mata every morning, mong inanin eh. Tiniingon siya. Ismail dobe. Tubag ko nga, ha? Nga naman. Yun si Ricky, basta ismail dobe. Ni-smile pod ko nga pinagawa sa ako ang pearly white teeth. Dayon na. Nakuratan ko kaya akong gipicturan siyang phone. I'm so overwhelmed. Cheering.
yung si Ricky, mas gwapa ka sa personal. Tubagpod ko, sumangot ko sa picture, analugat. I mean, gwapa ka sa picture, pero mas gwapa ka sa personal. Tubag ko nga, ayaw na ko ilaraw eh. Pakyot ko gamay, bisag kahibalun ako sa mga galawan aning Ricky. Playboy kayog sinultihan. Halatang professional kayog babae. And for sure, sa mga bayot pod, maong dako o tips nga nakatukod ganeg restaurant. Nangutana si Ricky kung single ba daw ko. Nitubag ko, yes, pero not available. Nangutana si Ricky kung ano daw. Nitubag ko nga, sa ako lang. Tubag si Ricky, nga wala pa ka nakamove on din. Tubag ko nga, syempre nakamove on na. Di lang sa ako musulod o bago na po. Ngayon si Ricky, sumaghulat pa day ko. Feeling shock ko, bisag kahibalo na ko nga first pala nga na siya intensyon ako. Taas kong ilong no, mo nang dali ra ko makasimuhot. Bago pa lang mi nagkiila, unya go dayon. Never. Bisag wild kong imagination, conservative po to. Sorry. Pero ang bahog ilok na ko nga ex, sigig pangayo og second chance na ko. Pero nun kag punito na ko siya. Ang mga basurang gilabay na di na pwedeng kuhaon og balik. Wala na siguro iti supply og Rexona niya. Maong na nga Lisbo na siguro yung ilok. Ambita. Sa matong araw di na siya magsinamoka kong ex og mamatay siya sa kasuya. Gigamit na ko si Ricky. Nagpaka-close ko niya. Silang jetpod supportive kayo kay kayon sila dawato na dyan ako si Ricky. Pero gusto lang dahil kinako ang apasoyaw na kong ex. Sa mga pictures ko ba na ako si Ricky? Agbay-agbay pa. Sandig-sandig pa ko siyang abaga. Pero wa jud to'y meaning ako. Pang post lang jud sa kong social media ba? Daghan ang mga mo comment nga kinsa daw ni. New boyfriend ba daw na ako? Bana ba daw na ako? Siyempre, no comment ko nga murag showbiz nga muhayt lang lugar sa mga comments. Nagka-close with ming Ricky pero as a friend ra para na ko. Kay mahadlok lagi ko nga basin daghan siya gisabi. Pero itong last New Year, 2018 to, dili na ko makalimtan ang pabuto nga hinimo ni Ricky. May gadget kayo. O ako mag-expect nga inadto ang mahitabo na. Sobra pa sa bakos ni Judas nga pabuto. Nag-organize og year-end party ang resto nila nga Ricky og invited jud ko. Actually kaming lima. Nagkatag ang mga agogo dancers sa palibot. Pero naka-formal tanan sila. Dili pares dito sa bar nga one piece ray suot og bakat na bakat. Tapok-tapok lang ba, syempre moy ampay sa tulo ka bayon. Nagpa-games pa sila while naghulat nga mutual. Wala jud unta akong mga apil, pero gibira jud akong buhok ni Gigi. Kay paapilon ko og ang resulta, nagbugno ming Gigi, kay di lagi ko mga apil. Bisag ibala pa ko kanyon, kay ang pag-games na partner. Pero pag-dol ni Ricky, huwag ako kabaliban. Kay basin ipaluwa niya tanan akong nakakon. Pero aha kay nga games kay newspaper dance og si Ricky akong partner. Gikulbaan jud ang ako. Bitaw. Pag-on sa music, mga agogo dancers mandi ay kasagaran ni Apel. Biskot. Mura kong kahilakon kay nisugod na sila gisayo. Huwag ako mura kong kabara nga giuso kay wa na maliho. Nakakanga na lang nagtanaw ni Ricky nga grabe makagiling. Lupig pang sex pa. Nagkagamay ang newspaper. Nagka-close pod ming Ricky hangtod sa giarsa na jud ko niya. Kay di na maigo amontil. Huwag nakasapatos biya pod ming. Kaya gusto daw niyang madaog. Pero may gadget. Hard kayo. Hard chest, hard arms. Hard shoulder and head. Hard stomach. And below the stomach. Basta uban pang muhard grabe. Bitaw. Bisan pag dili mi ang nadaog, worth it ang experience. Pero wala pa na human ang experience na ko diyan. Wala ko nakapugo nga makainom og daghan kay na-realize na kung mahuman na lang tuiga, wala pa day ko makamove on sa kong ex nga naay kilikili powers. Tungod sa kahubog na ko, wala na ko makatuod og asa dapit ang CR. Si Ricky ako nakitaan, so siya ang gipangutanan na ko o gikatawaan ko niya kay wala na ko makatuod.
Yubanan pa ko niya kay sulunon ang siyor. Hugmao na dyan eh. Wanaw kay balo nga no to kay nakita na lang nako akong kaugalingon. Nga nakik-French kiss kang Ricky. Init na jud akong gibati this time. Huwag ako makyabalo unsay akong buhaton. Basta gipasagdaan ra nako sa Ricky. Wala na ko sa akong kaugalingon sa gidala na ko niya sa laing kwarto. Nadia ay secret room sa restaurant nila. Pero wala na ko kapangayo o explanation from Ricky. Kay hat na kayo. Gisilaban na sa kalayo among lamas. Wala na ko kay balo sa unsay batiyon ako. Especially sa niluhod na si Ricky. Huwag ikaw na ko. Nakakadyala yun. First time to na ko ang amura ko time bomb nga nibuto. Kanang mura ka gisaniban o dautang espiritu o makalitan. Naluya na jud nga wa pagani me sa main event. First attempt ni Ricky nga ipasulod. Nasagpa yun na ko siya. Kay murag naay ni sulod nga kahoy sa ko. Second attempt, gigunita na ni Ricky akong duha ka kamot. Aron dili na nako siya masagpa. Pero naingkib pod na ko iyang lips kay gidistract puno ko niya. Gadugo iyang lips. Patas na may. Nainidugo sa kuha og siya pod gipadugan na ko. What a bloody new year dyan. Pagka third attempt, dito na. Shoot na sa pangan. Tanang nagunita na ako ang nakambras kay nisabay man si Ricky sa buto-buto sa gawas. Sunod-sunod po ang pagsulod sa himayang naunla. Huwag ang last pump was a happy new year. Hindi. Pagkaman ang pabuto ni Ricky, grabe yun nga murag ni gawas akong espiritu. Lupig pa sa marathon among gihimo, gipaningot may taman o napulaan kog pangita asa na akong pan. Gibalibag ni Ricky kay sige nagtawag si Chichi o asa na kong planetaha na New Year. Ningon ko nga, asa man niyong magibalibag akong panti Ricky. Mahal na ba to? Tapag si Ricky, nga diha raman to na ako agibuta. Nitubag ko nga, giinkanto dahi taning lugara. Ngayon si Ricky, inaragod si Chichi nga nag-ubanta nga ihatodra ka na ako kay mag-istorya pa ta. Pero wala ko misugot kay mukuyog jud ko nila guli. Pero wa jud namo nakit-an ako ang pante. Sa itoyog-toyog jud sa Ricky og asa niya nang balibag akong pante. Siya'y sigig pangita kay ako ang kalawasan murag nagian og bulldozer nga na stress pa jud ako. Nambito. Murag appeal pante kay kanon man aning Ricky. What a panty eater he is. Nambito. Sige na jud og panawag si Jeje na ako. Nasungot jud kong Ricky kay wala niya nakita na kong pante. Mong gibuno na ko siya. Motong migawas ko nga walay pamante. Laan mo din yung watay pamante kay kanunang aircon na tuang bilahan. Mayo na lang nakapantalon ko kay og nagdress pa makita jud ang himayang nahon. Yugunitan pa ni Ricky ako ang kamot paggawas na mo. Holding hands while walking lugar mi. Nakapabuto na gud. Dako na kayo og mata si Je nga nangita na ako og mas nidako pagkakita niya sa kamot na mong rag. Nakagets dahil ng bayot kinisinyas kong naguba na ang Pearl Harbor. Wana ni bulag si Ricky na ako nga murag tiki na kong nakapilit nga muambog para badyo diyang mata sa kong ubos og mukalitrag na tao. Halamayid kaya siya itulot sa mga paputo aron maputlan siya gamot kay tungod niya wakoy pamanti sa New Year. Basig whole year jud kong walay pamantian. Hambita. Sa mato nga paghuman og hatod ni Ricky na mo, nakurad sa lima kay nikalit po og singgit kay nakarealize ko sa kong nabuha. Babae manday ko nga naay matres nga pwedeng mabuntis mga tayo. Di manday tuod ko bayot. Sometimes makalimot na lang ko sa kong gender sa sigig uban nila. Hingon ko nga, Mads, ipaw gustong mahimong inahan unya akong bana kay agogo dancer. Maayo pa'y madeds na lang ko. Hingon si Jeje, mo ni Ron, tusok na o hilak later. Patusok pa, Mads? Hingon ko nga, wala ko gabinuang ba?
My God. Ba't yun kung papaani mas? Tabangi ko. Si Jeje, saan man na to na? Langkato ng imong matres. Ngayon po si Kim, napag-ampo na langkat nga di ka muburot. Grabe dyan akong basol sa akong nahimo, nga nung nagpatintal dyan ko. Nagmadray na lang unta ko para wala unta ko nagproblema o nagsigir akong novena sa kumbento. Charing. Nibalik dyan ko sa tila ni Lord. Nag-prayer vigil ko sa akong mga nahimong kasalanan kaya ako'y tao lamang. Makakasala o tili perfect. Matintal o madani. Na ako'y pusong maropok o taong umiibig lamang. Nahimo ra pud to na ako tungod sa akong ex nga wala kahibalo og unsay personal hygiene. Bitaw. Na-disturb ako sa akong prayer vigil kay nag-video call si Ricky. Nanapod ang tintasyon. Tintasyon layuan mo ako. Ayoko na. Pero gitubag yapon ako. Unsaon man dyan akong kamot nga naamay ka o galingong uto. Ngayon si Ricky, nga about sa netabo ba? Gusto ka na ako, Kat. Dili lang to basta palami para nako. Tubag ko nga, I'm sorry Rick, pero nakadesisyon ako. Magmadrain ako. Murag nakuratan si Ricky nga di siya katuo, pero inan ako siya, nga charing, magkita rata in person, kay nagka-prayer vigil ko ron. Then bye. Ipatay nako ang tintasyon. Nagproblema jud ko kung sa nakahaog mo burot ko. Sigurado nga ilabay ko nilang papa sa purgatorio. Diyos nun kaya kong pamilya. Kaya iso na ko pare. Aha ka dyan. Ilob-lob dyan ko sa kong isoon sa usa ka baril nga holy water sa akong pagkamakakasalang dako. Samot siguro og mahibala nila nga nakabuntis na ako kay a go-go dancer kay ni Dongko Gaybar. Makasala dyan siguro og hat akong isoon kaya ako mapatay. Sa mato nga pagabuntag pa jud ana, nanawag na ko si Papa kay nangumusta na ako kay wala ko katawag nila pag midnight. Ipabutahan magud kong Ricky nga nawala sa kong nahuna akong pamilya. Nangutan na kong Papa kung kanusado ko muli. Nito bagirpod ko, nga mukalit ako gimaw diha pa. Ngayon si Papa nga na daw si Kuya o makiistorya daw na ako. Mato nag-istorya ming Kuya, nangumusta siya sa kuha. Nito bagirpod ko nga okay. Ngayon pa si Kuya, nga ayaw pa badlong di akas. Every Sunday mang kaka masimba di. Mitubag ko nga, yes, perfect attendance ko dari Kuya. I'm feeling blessed right now. Tubag po si Kuya, nga good. Unaha jod ang spiritual needs. Vacation niya dari next month kay birthday ni Papa. Sa mga to nga pag-off na ko sa cellphone, nakaginhawa ko glaom kayo. Kaya mura kog niya to bang sa Ginoo. Tawag gargani ito pero nabati na ko ang aura ni Kuya nga makabugat o konsensya. Nga feeling na ko makapangumpisal kog ahat. Salat dito sa ex na akong bahog ilok nga nung nasaag ko sa baliko nga dalan. Salat dito ni sa mga lalaki. Except ni Kuya. Siyempre. Bitaw. Sa mga to nga nagmukmuk ko sa New Year, mura ko gidatugan sa langit o yuta. Gasigil lang og pangagni si Kim nga manglaag mi, pero wala ko'y gana. Lamig akong tulog sa hapon kay na-stress kay ko sa akong nahimo, pero gipukaw pa dyan ko ni Kim, kay naa daw nagulat na ko sa gawas. 2 hours ra yutawa na ko ang tulogikan pag New Year. Lugos na mubuka akong mata. Nga murag na zombie nga na-stress na ko. Pero murag kapi si Ricky kay pagkakita na ko niya sa gawas, na abtik man o galit akong utok. Gihimo jud ang tintasyon nga lami kayo sa mata. Lami kayo si Ricky jud. Nakahinumdum ko sa pagkaon niya sa kumpante. Ambitaw, grabe nga murag na ay daw tang spirito nga nisulod sa kong kaugatan o diretsyo sa kuha. I'm so hot and I want to explode. Bitaw. Pag-abot yun ako niya, ni-kiss da yun sa kong cheeks. Kinsa di malustre dong pante na rin. Nag-ingon pa siya sa kuha, og Happy New Year, og nangutana pa siya, nga mura daw nagluya ko.
siyang ginan nga hangover lang. Dinigon si Ricky nga mag-istorya sa dome. Gusto niya nga private daw nga lugar. So ningon siya nga pailison ko niya magpaabot daw siya 5 minutes. Sa moto nga wala ko'y nahimo. Kailami kayo ang tinta siya. Pero ang 5 minutes ni Ricky nahimog 1 hour. Daghan pa biya akong orasyon nga himoon. Gilugod pa na ako mga singit-singit. Kay pasig another round na pod ang mahitabo. Nag-concert pa ko sa CR to boost my mood. Cheering. Magukod jud kog espada ni kuya og mahibalan akong kabuang diari. Pero, nasyok jud ko kay sa lodging house ko gidala ni Ricky. Mag-rosaryo jud lagi mi. Private jud kaayo. May gani, kay na ako'y dala nga extra nga pante. Kay basin mo gawas na pod kong walay pamante. Bitaw. Pero, hago ning makatilaw na taglami. Kay magpangita. Sa mga to nga pagsugod na mo, murag nisulod ko sa templo ni Satanas. Hingon si Ricky, nga sa nahitabo na to, serious kay ko ni Mukat. Gusto na akong mahimo ang girlfriend. Pero nitubag ko nga, I'm not yet ready. Charing. Tubag si Ricky, nga seryoso ko ba? Tubag na ko siya, nga tagay kog time para maguna ko na. Tubag si Ricky, nga okay sige, kung kana imuhang gusto. Denotan na ko niya kung whole life na ba siyang magtrabaho doon sa bar. Ngayon si Ricky, nga actually, last na to na ko kay mag-focus na ko sa resto. Tubag ko nga, we, sure, mamatay ka? Nitubag si Ricky, nga lagi, niresign ako. Dilunt ako mo to, pero niingon siya, nga pangutanod na ako si GG kung namakakba daw siya. O ingon siya, nga padayon daw gihapon siyang ma-perform kung ako ang iyang customer. Kung si Ricky dyan ang sala, mahimo dyan kong krimina. Haka dyan. Huwag nikalit lang o gatubang nako si Ricky. Huwag nag-sexy dance. Nikalit yung pangurog ako ang kabukugan. Kaya ginihinay niya hukas yan t-shirt. Gusto ko mo piyong pero akong mata kay nai utok. Magbuotog yaha. Nabuang dyan ko nga nagtanaw ni Ricky nga flexible kayo. Nga nigiling-giling sa kong atubangan. Ako siyang giingnan na pagpuyo ragod Ricky noon sa makadeha. Tubagpod siya nga watch and enjoy ra. So good ka ron sa imuhan ako mag-perform. Mura dyan kong ere nga nitindog tanang mga balhibo. Modyo na ako ang forma. Apil buhok na ako sa ilong nitindog nga wala na ako kahibalo asa na mutog pa akong pananaw. Kinipaduol naman na ako si Ricky. Nakatapless while nag-grind-grind. Murag nabok na dyan ako akong ticket pa impyerno. Sigir ako katawa nga nagtanaw ni Ricky, pero mura na day ko gisugba sa sulod. Kaya nanginit kong mayo. Inside di mo init nga sexy kayo nga nakasayaw si Ricky sa kong tubangan. Kaya naghawid na siya hang bakos. Yapak pa na ako iyang abs, pero ako'y nasakitan. Musukol ang puday na iyang mura na kong mukirig sa mga kuryente nga nisulod sa kong kaugatan. Bisa gamay kong mata, nikalit og kadako. Kay dihay gihulbot si Ricky siyang bulsa. Kung pagtanaw na ako, ako ang pante. Iyahang gitaguan si dihay. Nasaniba niyo si Ricky og dautang element. Hagipaak man niya akong pante. Well, nagkubo siyang pantala. Abi yun na ako nawala dito ako ang pat. Pero yun siya, nga remembrance daw ito niya. Pero wala yun ni undang si Ricky nga bisag sige na nako siya gapa. Kapit pa na ako nahapakan ang iyang tuwa. Nga tindog pa sa Osaka Monumento. Naunsa naman ni si Ricky nga mura naman ni gisaniban sa mga satanas.
Okay, mura na magway bukog nga ni grind na ko naman. Anto ni abot na sa kong lips. Uguling ko rin ko. Ipaningot kog maayo bisag na i-aircon. Aha kayo ni Sarike, makakasalang dako. Kinahanglan na dyan kong maligo kog holy water. Naluya ko paghuman sa dance number ni Ricky. Gisayawan pa ko niya nga iyang abs lang akong puros makita. Kay dool na kayo siya. Nga hapit na kumukis iyang abs. Nalibat ko gahan. Makaihi po taan ni Ricky. Kalas jod kayo pa. Pero, wala na hitabo na mga na. Igo rako gipakita og dance number ni Ricky nga makabidla kayo. Sumoto nga gihatagan kong time ni Ricky to think. Pero nakulbaan jud ko nga basig mabuntis ko sa mong nahimo og mapatay ko nilang papa. Naglibog na kong uto kung unsay maayo nga buhaton. Pero ang mga bad influence na kong barkada, wadyo ni hunong sa pagtintal na ko ang makasalan. Gi-invite na sad kong dya-dya nga mga laagme sa lugar nga daghang Ricky. Kay mintras daw nga wala pa ko nahikot ni Ricky. Magdispedida duminduha sa kong pagkasingga. Pero tayo kong balibad, dili jud ko musugot o di jud ko mukuyog niya. Pero hours later, nalingaw na miglanta sa mga naka-brief nga nanaya. Kaming duha ni Jaja ang niya tugbar, nananaw na pod mi og mga agogo dancers. My goodness, nakulbaan ko basig mahibalan kong Ricky. Monang nagpasuok ming duha ni Jaja. Pero mo mga mata, murag mga telescope ug makatan-aw kung kinsay dance. Promise, last na jud to Lord. Pinaka last na jud kay dihay bag-o o gwapong agogo dancers. Pero kay bag-o pa, dili pa kaayo mo giling. Dili pa parehas ni Ricky nga murag bitin nga magbawod-bawod tuntiyan. Nakasinggit jud may kaya ang isa ka sexy kaayo naka pole dancing. Nikurog akong kaunoran. Naglibog na akong mata og mupuyong ba o musika. Wala ko kabantay nga sige na dayo og panawag si Ricky na ako kay nabisi kog lantaw sa mga makakasala nga mga Adonis. Pero ga problema na pod ko kung unsay akong itubag ni Ricky kay ni text na siya nako kung asa daw may dapitan ng lakaw. Ningon pa si Jaja nga na ako na may importanteng gilakaw. Tubag ko niya nga mamakako lugar. Ningon po si Jaja nga mamakak lang daw kuno ko. White lies raman daw kuno na. Pero wala na ako natarong og type akong message kay di na matarong akong mata og asa mo tanaw. Kay wild na kaayo ang mga agogo dancers. Pero nakabantay pud ko nga dihay nilabay na ako sa likod. Pero wala na ako tagda kay ang mga agogo. Lami naman kaayo og giling-giling. Nakasinggit na kog apel og naghinapakay na dyan minsan siya. Og kalit lang nga dihay ni kiss sa kong cheeks. Hapit na ko mapuspusan og beer kay kaingon kog na ay manya. Pero si Ricky akong nakita. Nakanganga ko nga nakatanaw niya. Nga nung naa siya galit. Diba wala naman unta siya gatrabaho dito sa park. Ningon si Ricky sa ko ah. Nga importante kayo daya. Tubag ko nga. Giyubanan rin ako si Jaja. Nagunsa mga kadari. Tabag sa Ricky, nga na ako'y gikuha. O niya, nakitaan mo na ako. Ayaw nag-anhidre sunod ha. Tabag pud ko nga, dili na. Promise. Karon rin eh. Pero, gwapo tong bago ninyo ha. Pero gami sa tuog tutorial, kay kulang pa iyahang mo. Mura gitabunan dyan og langit og yuta si Jaja kay ipauli ko dayo ni Ricky. Lami pa unta itanaw pero nadala kong Ricky. Siya na lang daw ang masayaw na ako. Na-excite dyan po akong mga buko. Sumoto nga one time dito ko ilhang Jaja nga lugar na stay. Pagsugod sa COVID. Si Jaja ihang ate og ilhang ma'am siyang nasa balay. Og dinhi pa jud kay aha kayo. Kining gamay ratag mata na wrong send ko. Nasend na kong kuya ang message nga para unta ang Ricky.
Si Kuya og Ricky Mangudto ako ang ka-text. So puli-puli lugar ko og reply. Lisod ding magdubli karata mga day. Kay gikan sa sigig ngisi, kay gikilig aning Ricky. Mubalhin na pod sa pagkaseryoso kay ang text ni Kuya makahagba magmakakasalang espiritu. Nakuratan pa silang JJ kay nagkatawa-katawa pa ko ato kay si Ricky nag-send og dirty nga message. Pero ni Shaggy jud ko og taman-taman. Kay nakita na ko nga ang gireply na ko ni Ricky na send man na kong Kuya. Basin mapugngan pa sa kong Shaggy ang message. Pero na-send jud para ni Kuya. Gipaningot jud ko og pugnaw. Akalige. Hapit na ko mabalibag akong cellphone pero nakahinumdum kong wala man ikaw'y kwarta nga ipalit og bago. Kaya wala'y trabaho. Basta kay bati dito nga message na akong panang Ricky nga nasend lugar na akong Kuya. Mura dito ko kandila nga nag-anam-anam kaupos sa kaulap. Nasendan ako si Father og dirty message. I'm sure jud kaayo nga gilublob to ni Father yung cellphone sa holy water. Pero wala kay importante nga nahitabo na mo aning mga panahona. Na-COVID lang ko og na-COVID pod si Ricky. Kay gigabaan lugar mi. Kaingon jud ko og madeds na ko. COVID is real jud kaayo ato nga time. Tungod adto nakarealize ko nga nung magpakasala pa ming dugay na Ricky. Og magpakasala lang di ay lugar mi. Pero kabalo ba mo kung kinsay nag-propose? The one and only me. Adlaw ni Bonifacio ko nag-propose ni Ricky. Gitunong nako aron maisog ko sa mang Bonifacio. Ambita. Nahadlaw ko basig dili ko pakaslan aning Ricky. Igo rako paslakan. Ako yun siyang kuhaag kalipay. No? Pero ang nahitabo, gitraidor day ko sa mga bad influence na ko mga amin. Gina nila si Ricky sa kong plano o ang nahitabo nga kami ng duha noon ang nag-propose o sagusa. Tagsa lugar may gising-singan. Siya'y nisuot sa kong dala. Ako po dang nisuot sa iyang dala. The couple that proposes together stays forever. Ganun. Sumutong nila bay ang mga adlaw o panahon. O sa wala pa mo ang kasal, nagpa-bridal shower kuno ang mga igat na kong amiga. Gipangunahan sa bayot nga Jeje, kay gapuso na daw kong Ricky. Pero wala o kay balo nga nag-invite sila og usa ka agogo dancer. Na-stress ko og maayo paggawa sa agogo, kay murag nakakita ako og heaven, og nakalimta na ako sa Ricky. Lami po nung giling-giling, murag si Ricky. Naglibog ko og mutanaw ba ko dili, pero ni tanaw na lang po kay sayang po. Tumoto, miabot na jud ang adlaw nga kasal na po. Sa mo ang magikasal ni Ricky o si Kuya pa ang gakasal na po. Proud kay sila na ko nga walay ni purot sa kuntian bisag sa sulod na hunlak na ang himaya. Sa mo to, nga married naming Ricky karon pero wala pa may anak. Wala pa po dihatag ni Lord. Pero soon, we will wait patiently na lang. Unlimited na ang paboto na mo. Anytime, anywhere. Gitong uya pa may maglagot ko kay Permi akong mangita sa umpan. Pero karon nga minyo na may. Sa Ricky na ang matingala. Kay sige kawala ihang brief. Kay isuot tayo na ako. Og naalang ko sa bata. Hayahay magod sa pamilya. Habitat. Kay the couple that shares the brief together, tipid ang pante forever. Vavush. Ladies and boys, doon ang tag-ingon. Sana all na yung mukha. Sana all.